So what's up guys, good morning. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Ha? So what's up guys, good morning no. It's me again, Junmo Vlog. What's up, what's up? Huwag akong igagaw pa. Say tawag ni Nats TV Mix Vlog sa ko ang what's up, Watatops guys. So shoutout sa mga igagaw no, si Nats TV Mix Vlog. Follow po na nyo yung page niya, subscribe po nyo yung YouTube channel. So karong butaga, padulong tao sa may Mintal Public Market sa likod sa may Astro Shoppers Plaza. Ay magpa-print daw mi. Tapos adto mi og downtown RMC Rizal Memorial College kay naay ipasa siya nga project si Commander-in-Chief. Hihi. So gunang init alas 9 naman siguro 9 jeez, init naman kayo. Nakaiyak po lang niya akong nasundan nagkamang-kamang man. Agoy, agi na po taning sapa-sapa diri. Op, mapiksan ka. Ay naku, oh my, bisik ayo. Beep. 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 Ako po asar isay. Yaw, power man kayo kambutso. Whoop, piyak mani popcorn. So hapit ta guys, padulong ta sa printahanan kay mag pa-print mi. Diri mi sa pwesto ni Aika. Whoop, abri na ba? Uy, tangkad, kauban ako na sa trabaho sa uno. Si tangkad. Sulod. Good. Ay, jud ay. Relax pa? Ha? Yo, gaya ni mo di ay. Uy, ihato na akong asawa sa kwan sa RMC na siya ipasa project ba nag-online class mo siya. Banal na ako duty unya pa alas 2. Dia katalunan. Pikinyo. Sakwat. Di naka-vlog mo. Dili ta man ni ito di. Naratong ang babaeng tasog liyo. Wala may kwarta daw. Palungon sa nato ni guys kay gamiton na akong cellphone paita. Ging na nadaan na dili. So back to vlog again guys no. Nay nadakpan dito sa kuan. Takpan og CTM mo ni close cab. High blood tagapil. Gising kita na siya sa mga kaubanan nga driver nga dili mo agi kay one way ni diretso gud. Dakpan pila ka to kumpiyansa kay siya to siya dili siya madakpan dito. Magmutabok dili. So hapit na mag 11 guys no.
Dugay kami dito sa printahanan. Dugay kay nagpasa og ipa-print ang iyong mga kauban. Pandamay. Pasya ka ng tubig lang. Kaya pa man siguro? Oo. Kaya pa ni. Whoop, ya mani popcorn. So, nanata sa highway guys. National Highway. Pababa na ta, padulong ta og downtown. Whoop, whoop. Balising ang sniper, may balising. Kuya, wantag apil. Uy, bista mo. Pastilan. Sandali bang aga ni. Ay, salamat nilandong. Kaya init sa panit. Baud ning kasada dali na pita. O, tagnas dagat ani. Baud ang kasada. Overtake, overtake. Sabi pa sa iro ng rasaw, pulong kain. Ito naman ta. Uy, nisugod na pog init. Ito po, laot up na itong skin germs. Kami sa hangin, uy. Nalang kahawan sa mentyo. Kahawan ang dalan. So, natakaroon na rin sa intersection guys. Agita o bypass road. Oh, pagkali na human lang dito sa may ulas. Bypass road. The road is so hawan. Naiba ko. Nakilang ni. Untol. Kaway mo. Ay, pasaka na dito. Kilid na kilid. Kilid na. Kilid na kilid na. Oops. Kilid na kilid na. Palandings na palandings. Panday dali ng mga yellow boys. Shout out sir. Sabi na yun ang trabaho ba. Init kayo. Boy, kang naiipit tayo dito sa kilid. Kamisa kami. So, nanatakaroon din sa may Candes Adventist Hospital. Bangkal, bangkal. Bangkal ba? Gabi nita. Or tagpugon na ni. Linya-linya mga motor. Gabi nita. Asa man tagi pa? Diretso ta o dirita sa Pakuan? Diruan ta? Relax lang ka diya, cool. Balo kang nag una diri nga inay kaayo. Sige kag silbato. Kamote. Kamote, sorry.
Oop, ya mani popcorn, guuta na oy. Kita na may wagang teknik ni. Oop, aja pau. Ako sa pau. Siu pau. Okay. Waan shot banget. Kainit ng panahon. Oop, ya. Ang balising man dyan, kol. Balising. Ay, napulong. Patay. Ah, nalak. Nalak. Kanta. Ito mo siguro. Init kayo. Tiri na lang daw ta. Ano si Commander. Malag inert. Pinitaw pa dito yung gloves. Oh. Magidauban. Ano ni disadvantage sa mo biyahe. Udto na. Kuhaan na tong kagwapo ani. Uy, abanti na. Saan na ni? So very traffic. It's so traffic. And it's so init. Sok-sok mga amigo. Whoop. Whoop, pusa. Mitan na pinagbabawal na teknik. Kaya di na to gamitan. Di ta kasod re. Tertinggo utah. Ha? Eh, aday. Gila bike ko. Relax sa kang bike ba. Balo man siya nga bike lane. Kainit pa. Ano naman ni dire na traffic naman kay ni. Suksok mga suksok mga kaibigan. Mitan tani dire teknik. So basta inaning ang mga kuha na bitaw guys. Hindi mo inaning ang sitwasyon. Dapat abtik juga dari abtik. Igmat, abtik, paspas. Kaya dili ka abtik ani. Kasangit ka. Kung di ikaw masangitan, ikaw makasangit. Malangan kag samot. Ay, nanong yan mo ko sa tunga. Ay, naipert na nung kaning dagko king sakyanan. Sa wakas nakalingkawas sa pitus. Ha? Kaya pala kusog bita ta mamaktas. Empty na daw. Empty na pero kusog man may mamaktas. Talikoy ni guman bo. Padire? Dito yan sa crossing? Ano ba? Pawala. Paita ning wala ta katultol tong atuan kay pangbalhin ang atong atuan bang landa na to di na to mao. Ay nako. Bigi ta gagamit og mapa kay gamit na to cellphone og vlog. Pandamers. Grabe kainit. Kaya murag matunaw akong cellphone ba. Wow! Nalami diri guys sa Bangkiruhan Bridge. No? Amo ang ginabaybay karon ang kainit. Kainit sa Bangkiruhan. Pirting init. Diya na taliko. Unahan pa jud. Padire. Ay. Asa naman day ni gibutang sa earth eh. Sige, gawas dia.
Ni-U-turn ng buong. Lah. Ito kagubo. Balik lang ta. Dito na no. Di man ta kaagyo. Ita ning nani. Pwede ba mag-U-turn? Di pa ko kumadapa na to. Dire. Pikas. Lo, one way mata ni. Dapan kita to ba? Patay one way. Kinsa sago? Kago. Padakpan ito. Dito ta pa na, dito tay. Ikaw mo si ingon nga kuan good. One way ra man din buangan ni diri. Tuyok ta ning syudad. Dito siguro ta oh. Gago na U-turn. Hey, takagagi one way. Wrong. Urot yun yung gasolina ron. Asam tagian ni ron. Away ni Itan ay. Wala ito bilanan diri dapitay. Tanah diri. Wong nga to kanina ulawa to one way. Bulok nga driver. Hi. Ay gasolinahan. Ang RMC. Oh, ayo. Nayan, ano din? Gigas gawa eh. Kasulod pa ang tag one way naman animal. Terus naramlay diri oh. Atay. Magani kay nagpatubil mi. Tupad ra man diri sa tubilanan ang kuan day. Among gipangita. Pandamay. Kailan kasi wala. Sure. Ay parkinganan di ba? Asa man ang entrance na? Iyo, basig mga kuwan ta diri. Dire. Ay, mati ani nga adlaw ron eh. Sulod og one way. Takag parking, di mo ang giparkingan. Ay nako, unsa man taon tani. Di na mo tabalo, di tabalo. Baiklah. Pwede dia. Pwede dre. So karon guys, nami diri sa RMC. This is eskwelahan tapos
Abot lang ko niya. UIC. Grabe ng eskwelahan, no? Pink kayo. Wow! Lagi, UIC. University of Immaculate Conception. Grabe. Unsa diri mga babae ra estudyante diri? Oh? Women's day tong babae. Taka ta ni. Diri day ta narong ato ganina oh, di ata ni padung ta musaka diri. Pastilan. Pababa day to. Taka ratag agi. Ano din na di ay. Di masulti na ko rong adlaw. Grabe. Grabe kainit. So, moro to guys. So, ayaw kalimot og subscribe sa ko ang YouTube channel. Tapos click ang notification bell para ma-notify ka sa akong mga bagong video. Og ayaw kalimot og follow sa ko ang Facebook page. Og paki-share na lang pod og like. Daghang salamat. Og diri lang taman. Ride safe always. Peace out.